Barangay Captain Vergara sa Litapan gisuspinde tungod sa mga aligasyon sa pag-abuso sa gahong. Gitutukan ni Leon Medallo ang maong balita. Ania ang iyang report. Epektibo nga gipatuman sugod adlaw Huwebes, Nobyembre 21 ning tuiga ang 60 ka adlaw nga preventive suspension order ni Nieva Gomez Vergara, isip kapitan sa Barangay Litapan, Osamis City. Kini subay sa sangguniang panglungsod Resolution number 446-2024 nga giaprubahan niadtong Nobyembre 19 ning tuiga. Ang suspension giimplementar pinaagi sa mga personahe sa Department of the Interior and Local Government kun DILG, City Mayor's Office o City Legal Office. Iyang gi-receive ang preventive suspension order. So sugod karon dili na pwede nga magkuan si Kap as kapitan sa Litapan. So kini siyang suspension mudagan for 60 days starting from today sa iyang pag-receive niani. So dili na dapat siya mag-opisina sa barangay sugod karon until mahuman ang 60 days. Ang mando sa suspension personal nga gihatod sa panimalay ni Barangay Captain Vergara tungod kay walay tawo sa barangay hall nga makadawat niini alang kaniya. Base sa report, si Vergara ug ang iyang pamilya mihimo og diskresyon sa pagtino kung kinsa nga mga tawo ang tugutan nga mosulod sa ilang balay. Diin gitugutan lamang mao ang mga personnel gikan sa DILG, City Mayor's Office ug City Legal Office. Ang preventive suspension dili usa ka penalty batok ang Vergara apan sa kabahin sa proseso sa investigasyon kung magpasaka og kaso sa sangguniang panglungsod batok sa mga opisyal sa barangay o bisan sa mga civil service nga empleyado. Kini nga lakang usa ka pamaagi aron masiguro ang hapsay og patas nga investigasyon samtang nagpadayon ang kaso. Kini preventive suspension order dili ni siya kanang penalty. We want to emphasize nga kini this is part of the investigative process when we file cases before the sanggunian against barangay officials or even against civil service employees. Ang 60 ka adlaw nga preventive suspension batok ang Barangay Captain Vergara gipatuman tungod sa gipasaka nga joint verified complaint ni Iniria Tuastumban, President-elect sa Barangay Senior Citizens Association kun BSCA Litapan, Cecilia Largo, Auditor-elect sa BSCA Litapan o Rolando Marcial, miyembro sa BSCA Litapan. Ang reklamo nagtumong sa seryosong aligasyon batok ang Vergara nga naglakip sa paglapas sa Section 60 sa Republic Act number 7160 of the Local Government Code, kalabot sa abuse of authority o paglapas sa Republic Act number 6713 Code of Conduct and Ethical Standards for Public Officials and Revised Penal Code of the Philippines. Kahinumduman nga una nang gireklamo sa mga senior citizens sa Barangay Litapan si Kapitan Vergara tungod sa giingon nga pagsamok-samok o pagbabag niini dili lang kausa apan kaduha ka bisis sa eleksyon sa Barangay Senior Citizens Association kun BSCE. Tungod sa matud pa, personal nga interest niini ang iyang bana, ang iyang gustong padaganon ingon nga presidente og sa pagtreten nga pugngan og dili niya ihatag ang 0.5% allocated funds alang sa mga senior citizens sa maong barangay. Gireport usab sa mga senior citizens nga dili gusto si Nieva Vergara nga adunay magbuot kaniya og adunay laing tawo nga mag-apil-apil sa senior citizens election sa Barangay Litapan. Nobyembre 8 ning tuiga ang Committee on Laws and Style sa sangguniang panglungsod nga gipangunahan ni City Councilor Attorney Marcelian Mars Tapayan uban ang hugot nga suporta sa mga sakop sa konseho mipasa og motion nga nag-require kang punong Barangay Vergara nga mag-file og verified answer sa maong reklamo batok kaniya sulod sa 15 ka adlaw gikan sa pagdawat sa summons nga gipagawas sa sekretary sa sangguniang panglungsod. Atol sa regular session natong Nobyembre 19 ning tuiga, giusisa sa sangguniang panglungsod ang nasumiti nga verified answer ni punong Barangay Nieva Gomez Vergara ug human sa hugot nga pagsusi sa mga ebidensya ug aligasyon. Ang mga miyembro sa konseho mipabor sa pagpatuman sa preventive suspension ubos sa Section 63 sa Local Government Code. Diin ang preventive suspension mamahimong ipatuman kung lig-on ang ebidensya sa sala sa
gipasakaan og kaso og sa rason nga posibleng maka-impluwensya kini sa mga testigo o mamahimong hulga sa seguridad o integridad sa mga record o uban pang ebidensya. Ang suspensyon batok ang Kapitan Nieva Gomez Vergara nagpakita sa hugot nga determinasyon nga masiguro ang proseso sa hustisya, maghatag og klaro nga mensahe sa kahimtang sa accountability o pagpaningkamot nga malikayan ang mga pag-abuso sa gahom alang sa katawhan sa barangay Litapan. Usa ka pahinumdom nga walay bisan si kinsa nga labaw sa balaod. Alang sa Usamis Today, ako si Leoncio Medalio.